Ako basa ko magsun 1 Kapitulo 4 versikulo 4 hangtod sa 42, no? Hangtod sa 42 magsuon. Siguro na ako sa uno. Ang title ini, nakigsulti si Jesus sa babaeng taga Samaria. Uno, ang mga Parisyo nakabalita nga si Jesus nakakabig ug nakabunyag ug mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Verse 2. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag kundili ang iyang mga tinun-an lamang. Verse 3. Busa sa pagkadungog ni Jesus niini mibiya siya sa Judea ug mibalik sa Galilea. Verse 4. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga muagi gayud siya sa Samaria. Verse 5. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Verse 6. Atoa didto ang atabay ni Jacob minglingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 2 na kadto sa udto. Verse 7-8. Niining tungura ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya miabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos sa tubig. Miingon si Jesus kaniya, paimnar ako. Verse 9. Ang babae mintubag, Hudiyo ka og ako Samarianhon. Unya nganong nangayo kaman kanakog tubig nga mainom. Ang babae, nganong nangayo kaman kanakog tubig nga mainom. Kay ang mga Hudiyo gud ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurutay. Walay panagsandurutay ingon sa babayo. Ang mga Hudiyo gud ug ang Samarianhon wala may panagsandurutay. Verse 10. Si Jesus mintubag, kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, no? Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios ug kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya ug hatagan ka niyag tubig nga naghatag sa kinabuhi, no? Nga naghatag sa kinabuhi. Verse 11. Ang babae miingon, Sir, wala kay timba og lawom ang atabay, asa ka man magkuha ni anang tubiga. Verse 12. Kining atabaya Verse 12. Kining atabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak ug iyang mga anak
ingon man ang iyang mga kahayupan. Miinom gikan ini, labaw ka pa di ay kang Jacob. Verse 13, si Jesus mitubag ang muinom niining tubiga, uhahon pag-usab. Verse 14, apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og kinabuhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Praise the Lord, no? Verse 15, ang babay miingon, Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos. Verse 16, ug giingnan siya ni Jesus, lakaw tawga ang imong bana ug balik nganhi. Verse 17, wala ako'y bana, miingon ang babayi. Si Jesus mitubag, husto ang giingon mo nga wala kay bana. Verse 18, diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako. Verse 19, ang babay miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Verse 20, ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gayud simbahon ang Dios, no? Pero na ito magdiri magsuon ningon ni Jesus. Verse 21, si Jesus miingon kaniya, babay, tuuhi ako nga muabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan dinhi ba niining bukira o sa Jerusalem. Verse 22, kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan naggikan man sa mga Hudyo. Verse 23, apan hapit na muabot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran, no? Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Verse 24, ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Verse 25, miingon kaniya ang babay, nasayod ako nga muanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo, inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan. Verse 26, si Jesus mitubag, ako nga nakigsulti kanimo mao siya. Verse 27, niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus nga natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babay, apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babay kung unsay iyang gusto, o nangutana kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babay. Verse 28, unya gibiyaan sa babay ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tao. Verse 29, dali kamo ug tan-awa ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan nga akong gibuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Verse 30, busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Hesus. Verse 31, niadtong higayuna ang mga tinun-an miagda kang Hesus. Grabe, kaon na nangadda ang kang Hesus. Grabe kaon na.
32. Verse 32, apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Verse 33, busa ang matinunan nagpangutan anay, may nagdala ba ka kaniyag pagkaon? Verse 34, si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Verse 35, dili ba nag-ingon man kamo nga upat pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Apan tan-awan ninyo ang kaumahan, hinog na ang mga bunga ug husto ng anihon. 36, ang nag-ani makadawat og suhol og hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Verse 37, kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Verse 38, gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan, no? 39, daghan sa mga Samaryanhon ni adtong lungsura na noo kang Hesus, kay ang babay miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Verse 40, busa sa pag-abot sa mga Samaryanhon, gihangyo nila si Hesus nga magpabilin uban kanila, og nagpabilin siya didto duha ka adlaw. 41, daghan pagayod ang nanuo kang Hesus tungod sa iyang gisulti. Verse 42, last versikulo magsuon, giingnan nila ang babay, mituo na kami karon dili na tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya mao gayud ang manluluwas sa kalibutan. First the Lord. Salamat yes Lord sa pulong akong lumot sa ug baliko na ako katong kuan ingon ni Jesus nga there's a dili ta si Jesus miingon kaniya, babay, tuhi ako nga moabot ang panahon, ngunya moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka. Asang dapita simbaha ang amahan dinhi ba ni aining bukira o sa Jerusalem. Ingon sa Ginoong Hesus, dili na kinahanglan mabalaka kung asan nga kuan lugar, kung asa ba kining asa pa kadapit magsimba, no? Asa kang dapita magsimba sa Ginoong Dios. Dili kay anak ka nga diri simba, diri ka magsimba kay maluwas ka. O bisag asa ka mosimba mo adto, bisag asa ka makaampo da sa Ginoo, makaampo ka magsuon. Ingon niya, dili kay sa Jerusalem lang. Salamat yes Lord sa pulong akong nagdungog basahan karon. In Jesus name, amen.